Atong adtuon ang bandilaan sa lalawigan sa Sikihor nga maoy tapukanan sa mga mananambal matag Biyernes Santo. Ani ang report ni Dina Rama Komisyon. Ang bukid sa bandilaan sa lungsod sa Lasi sa isla sa Sikihor usa sa naila nga balaang nga lugar human nga kadaghanan sa mga mananambal mobisita gayod sa maong lugar. Ilabi na ika-Biyernes Santo aron sa paghimo sa ilang mga lana ug tambal nga matud pa sa mga taga didto pag-renew kini sa ilang panaad. Matag Biyernes Santo magtapok sa tiilan sa maong bukid ang daghang mananambal gikan sa nagkadaiyang dapit sa nasud aron sa paghimo og lana, paorsa, anting-anting ug bisan mga aksesorya nga pangpanalipod batok sa daotang elemento o espiritu og pampaswerte. Halapad ang reforestation area sa bandilaan din aduna kini dakong shrine sa Our Lady of Lourdes, Station of the Cross ug Bandilaan Tower nga paborito nga bisitahon sa mga magtutuo ning panahon sa Semana Santa. Dili ikalimod nga ang isla sa Sikihor ginatawag og Healing Island diin kasagaran na ilang tanom kay puro herbal. Maong karong Semana Santa, popular kini nga destinasyon nga dagsaan sa mga langyaw nga nasayod sa misteryo sa maong dapit. Kini si Dina Rama Komisyon alang sa Bistaklaag.